Sa tuig 2020, mo-average sa 85 ka tawo ang natalang namatay matag adlaw, 4 ka tawo ang dipanaw matag oras dinhi sa Davao Region. Kini subay sa datos sa Philippine Statistics Authority kun PSA 11. Alang kang Rosalyn Torion nga taga Davao City, lisod nga mawad-an og mahal sa kinabuhi. Kini human nga mipanaw ang iyang amahan tungod sa cardiac arrest ug prostate cancer ni atong Marso 2018 sa edad nga 56. Isip usa ka anak, dili lalim ang sitwasyon, labi na ang pag-atiman sa imong ginikanan nga nagbalatian. Grabe ka challenge kay first ato kay ako mama plain housewife, pero tong pagkasakit sa akong papa kanang syempre walay laing mangita og kwarta. Moto na pugos akong mama kanang magluto-luto og sudan. Tas syempre ako na as kanang magulang ato, ako'y kailangan maatiman ka papa kanang mag-ilo sa iya ha, kay di naman siya ka unsa ato kanang di na siya kalihok og tarong ba. Ako'y nagailo, nagapakaon. Sa 2020 nga datos gikan sa Global Cancer Observatory, ang prostate cancer ikalima nga leading cancer site ug third leading of cancer deaths sa mga lalaking Pinoy. Matod sa PSA, ang ischemic heart diseases ang biggest contributor sa total deaths sa Davao Region ni atong 2020. Kini 12.9% o 4,024 sa total registered deaths. Kini gisundan sa cerebrovascular diseases lakip na ang stroke nga anaa sa 12.6% o 3,948 ug neoplasms o cancer nga anaa sa 10.1% o anaa sa 3,164. Bisan usahay ug dili masabtan ang mga sitwasyon, labi na sa hagit sa balatian sa iyang amahan, apan nahimong lig-on ang pagtuon ni Rosalyn sa kahitasan. Night time sa totong nasakit na siya si chika na day basahi kog Bible ning ana kon kanang dagan siya question sa Ginoo ba day nganong ing ani man nganong ani tas mo to kay ginalingkuran dyan ako sa ato na time, ginasyahan ako, paglupakapan, naplangga kita sa Ginoo, nagpakamatay ang Ginoo para sa ato para malimpyo ta. Ito, magtando-tando lang kong papa, kanang, I do believe na kanang ni Mark po to sa iya ha, samtang ingato yung sitwasyon pa. Ang papa Herb kay provider ka ayo. Kay kato na time kay stroke naman siya pero makalakaw na siya kanang prohinay lang murag magsaguyod ba tas natoy time na kanang wala ko ningon sa akong mama na kanang di na ko klaro ba kung ko nag-eyeglass ato pero kanang mag-ana-ana na akong tan-aw good tapos pero wala na ko gingon sa akong papa kay kabalo ko wala may mahatag akong papa sa ako tas kanang kato na time college ko kay adto jud ko niya sa dorm curve. Tingala ko na asya na day, imuhan ni day o. Buti na akong hilak ato, kung pa oy, kanaging kabalo ko kanang di na makaprovide akong papa, pero nangita siya pamaagi na mapalitan ko pa class. Maong masking daan na kay akong class. 10 years na ni, wala dyan akong giilisdan kay sentimental kay para sa kuha. Bisan og daghan pa kitag plano alang sa atong ginikanan, usahay kinihangtod na lamang sa damgo. Kung sila, wala na sa atong kiliran. Kato na time na pagkamatay niya, graduate na ko ato, nagsulod na ako call center ato. Pero kanang wala pa na ako nabuhat akong very best good. Kanang palitan siya mga tambal. Although nakapalit ko ato, pero na ako na-try na gusto na ko kanang papuyon siya kanang gwapong balay. Ana good, palitan siya sakyanan. Kung siyang gusto kaunon, mahatag na ako. Kato na mga tayo. Kay kabalo man jud ka ng true happiness dili lang makita sa mga material na butang kundi kanang mapakita nimo na available ka always sa ilaha sa gagmay ng pamaagi mapalit mo ilang mga gusto o kanang never take advantage sa ilaha jud kay especially katulagi time is so short. Sa Biblia, sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 2, ingon ang pulong sa Ginoo. For you yourselves know very well that the day of the Lord will come like a thief at night. Samtang kita anaa pa sa kalibutan, atong paningkamutan nga buhaton ang tanan alang sa atong ginikanan. Ang pag-overcome sa mga pagsulay ug pangitaon ang atong purpose nga magkapahimaya sa Dios. Abi na ko pagkamatay sa akong papa, kato na mga times kay painful kaayo kanang murag feel na ko di na ko makaya kanang naabot ako sa time ato na kanang gusto na po kumamatay ana good pero at the end of everything kung isalig lang nato tanan sa Ginoo
Kanang matingalan lang data ay naday best plan ang Ginoo para sa atoa. Kanang makaanak at the end of everything, Lord, the best you kay mong plano. Although the process is painful, but kanang malag ito, after the rain, there's a rainbow. Atong hinumduman nga ang kamatayon walay gipiling edad o pagkatawo. Wala nagbase kung ikaw pobre o adunahan. Ang kamatayon walay gipiling oras o lugar. Rason nga sa tanang panahon, kiniangay pangandaman. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Kirby Manzon, Tatak Araman.